The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Galatians 5:22-25. In Matthew 10:20, if it is not you who speak, but the Spirit of your Father who speaks in you. Isaiah 59:19, so shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Luke 12:12, the Holy Spirit will teach you in that very hour what you ought to say. Ephesians 4:30, do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. 2 Peter 1:20-21, knowing this first, that no prophecy of Scriptures is of any private interpretation, for prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Before we start sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa itong kaugalingon. Kung napaman kita mga sala, then gikinahanglan nga kana atong isugid ngadto sa tubangan sa Dios. Agi kinigsunod sa pulong sa Dios diha sa 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung man mo buhata ka na andam, no? Sabi ka, pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ugalang ka mo higala nga wala pa'y kaluwasan, gikinahanglan ang imong paggamit sa imong free will aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon. The most important decision you can make in your entire life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 againgon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again of studying your word. Salamat. Sa imong pagdala ka namo, ninapita sa makosapa, uban sa among mayong panglawas, nga imong giyatag ka namo, o lanti pa ang among pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong grasya, sa imong kortesiya, sa imong kaluoy, sa imong gugma. Dili kami tukos gani mabuhi. We don't deserve it, we don't earn it, nor do we work for it. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. O salamat nini nga mong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic
ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsuon diha ni Kristo. Welcome no sab. Well, we will continue our discussion on our topic, which is entitled The Unfailing Love of God. Ang dili mapakyas nga gugma sa Dios. Okay? So, niay mga punto sa doktrina nga atong pagtukion pagyod bahin ini o ato magi biyaan kagahapon may tungod sa mga kinaiya sa Dios kay di man nato matugkad gyud ang kining way pagkapakyas nga gugma sa Dios kung dili kita magakaton sa mga kinaiya sa Dios, the attributes. So mo itong gituki kagahapon. And okay, as a continuation, diha sa Hebrehanon 13:8 nagaingon kana, he was immutable. Kini naghisgot ni Ginoong Hesukristo. He is the same yesterday, today, and forever. Hebrews 2 verse 14, all people have flesh and blood. The Lord Jesus Christ shared in their humanity so that by His death, kaya mo kini ang bersikulo nga mahimong imong tiwason kana sa pagbasa. O diha usab sa Lucas 2 bersikulo 52 nagaingon kining pulong sa Dios nga si Ginoong Hesukristo was a normal, ordinary person. Now, of course, he was unique. Di man nato ikatandi siya ni bisan kinsa kay he's the only unique person in the entire universe. Siya rin na nagiya sa duha ka mga kinaiya sa Dios o kinaiya sa tao. So, our Lord Jesus Christ was a normal, ordinary person. He suffered hunger, thirst, pain, mo niyang na sinati. Like any ordinary human being. Okay? Mihila gani siya. So, atong hisutan man kagahapon. Our Lord Jesus Christ cried. He wept. Why? Dili kay gimingaw siya o kanang natandog siya sa pagkamatay sa iyang close friend nga si Lazaro. No, he cried because of paminaw. He cried because of unbelief of most people in those days. Mo ito yung gihilakan. Pinagi siyang kanang pagkaalinggat, pinagi usab sa iyang pagka-omnisciente nga wa mangyoy pagtuon ni mga tawhana. You see? So that's why he cried. Because of unbelief sa mga katawhan, kadaghan nga tawhan nitong panahona. Okay. Doon ay mga titulo sa Ginoong Hesukristo at pwedeng gitukbil kagahapon. Our Lord Jesus Christ titles in His humanity, siyang pagkatao, among many of His titles. Usa niini, Son of Man, anak sa tao. Son of David, anak ni David. Man of sorrows, ang tao nga sa may sorrows, may mga kagulanan, okay? Etc. Uban pa, mo kani usa sa mga titulo ni Ginoong Hesukristo. Akong hinumdom nimo aron di na nimo makalimtan nga our Lord Jesus Christ will be God, man, forever. Hangtod. Mao na siya. Hangtod na sa kangturan. Diyos ug tao. Now, those who have seen our Lord Jesus Christ have also seen God. Kay usar man sila. Now, when we worship God, of course, we should worship Him in spirit, meaning through the Holy Spirit, and in truth,
Bible doctrine. John 4:24 kana. Now, the true humanity tinuod niya ang pagkatao ni Ginoong Kristo. Mao to'y gitawag nato og sin offering. Ang atong mabasa diya sa Hebrewanon 10:5 ngadto sa 10. Segundo Corinto 5:21. Primero Corinto 11:24. Now, our Lord Jesus Christ is also mentioned as a priest offering, sacrifice. Sa diha nga midawat si Ginoong Kristo sa pag dakdak na gyud, pag kanang bubo na gyud. Ingnon lang nato. When he accepted the imputation sa tanan nga mga personal nga mga sala, ug kadto mao ang iyang impersonal love alang sa kanang tibuok nga katawan. Sa diha nga iyang gidawat all our personal sins on the cross. That was his personal love for God the Father. Personal nga gugma adtong pagdawat niya. Now, to be our Savior, he had to become man. Mao na. And the Word was made flesh. Mao na nga diya sa John 8:58 nagaingon usab kini. Truly, truly, I say unto you, before Abraham came to being, I was there. Sige na si Kristo may namulong nini. Militok nini. O ingon pag niya nga, if you love me, take up your cross, deny yourself. O unahon na ito ng deny yourself. If you love me, deny yourself, take up your cross daily, come, follow me. Now, sa John 19, verse 28, si Ginoong Kristo na mulong, giuhawa ko. Usa kini sa 7 kanang statements, last statements ni Ginoong Kristo. Father, into thy hands I commend my spirit. Lucas 23:26. Now, timan nga sa iyang pagkatao in his humanity, dili siya kasagaran. He is unique. Talagsaon. Now, Revelation 1:18. Nagmagsige kog hatag ng mga bersikulo nini. Revelation 1:18 says, I am he who lives. I was dead, and behold, I am alive forevermore. I am the first and the last. I have the keys. Now, kining isulti ni si Ginoong Kristo, the Lord Jesus Christ is describing his deity. He is the first and the last. Siya ang Alpha o Omega. So, timan nga si Ginoong Kristo na nag-iya og duha ka mga kinaiya. Kinaiya sa pagka-Diyos, kinaiya sa pagkatao. These two natures go together but do not mix. They are separate from each other. They go together in one person. O ni gitawag nato og hypostatic union ni Ginoong Kristo. Og si Ginoong Kristo may hawas iyang gihukasan ng iyang kaugalingon from utilizing his attributes as deity nga Dios sa iyang kinaiyang pagka-Dios. Iya kinagi hawas wa niya gamita. While he was here on earth to glorify himself. Mao ni gitawag nga doktrina sa kenosis. The doctrine of kenosis. Kenosis, K-E-N-O-S-I-S. Kenosis. Meaning, he emptied himself from utilizing his attributes as deity while he was here on earth. Ron nga
iyang maymaya, iyang kaugalingon. So, mo itong hanggingon nimo, di padugay. Revelation 1:18, I am he who lives, I was dead, and behold, I am alive forevermore. Now, diya sa John 1:1, so of course, popular man nga bersikulo. In the beginning was the Word. Okay? These are verses nga akong ipang quote. John 6:62. What then, if you should see the Son of Man ascend when he was before? Now, diha usab sa John 5:25. Truly, truly, I say to you. Verse 27, and he gave him authority. Now, the Son of God said so. Iingon siya nini, that he was God. At the same time, he was true man. Di ba niya? Ang iyang kinayang pagkatao, 100% ka na. 100%. Ang iyang pagka-Diyos, 100% po. He was unique. The person of Christ is unique. Unique, talagsaon, dili kasagaran. Colossians 1:17, and he is before all things, and by him all things consist. Hebrews 1:3. Paspasa kay daganing akong panghatag ng mga bersikulo. Hebrews 1:3, who being the brightness of his glory and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down in the right hand of the majesty on high. Hebrews 10:12. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. Now, verse 14, for by one offering. By the way, musingit agamay. Kining gitawag nato o great power experiment. Kining great power experiment of the hypostatic union ni Ginoong Kristo. Naghatag kini og emphasia sa iyang pagkatalagsaon. It is emphasizing his uniqueness. Now, great power experiment. Now, in the church age, kitang mga magtotoo ought to use this power experiment. Kinahanglan nga itong gamiton kini. Si Ginoong Kristo is superior as a human being tungod sa iyang pagkatalagsaon nga gitawag og hypostatic union. Ang mga attributes sa pagka-Diyos ni Ginoong Kristo o ang attributes sa iyang pagkatao wa ni makanang maminusi, no? Meaning, they were not diminished. Okay? Di ba nina? Okay. Kung bahin sa mga milagro nga gipangbuhat ni Ginoong Kristo, which he performed, the miracles performed by him were things done as his being the creator, as God. Of course, dili siya ang pagkatao. Now, pananglitan sa mga milagro nga iyang gipangbuhat, ang usas mga nabantog yun ini katong pabuhi ni Lazaro. Lazarus who was brought back to life. Mao usa. Unsa pa? Ang tubig nga water turned to wine na himo nga bino. Unsa pa? Kadtong 5 ka mga isda o 5 ka mga pan gimultiply gini to many aron sa pagpakaon sa libuan ka mga katawan. Okay? So mo to, ihimplo lang ka na. Of course, he performed a lot of miracles. Ang panang tuyo niya itong pagbuhat sa mga milagro,
ni Ginoong Kristo. Pagpakita kadto nga ingon nga mao'y credential niya to show to the people that he was the true Messiah. Siya ang manluluwas. Mao ko iyang credential. Dili kay pag ayo sa mga unsa na mga masakiton o sa pagpakita lang dili. Ang tuyo lang yun nitong milagro mao nga kanang ipakita niya sa mga katawan nga siya ang matuod nga Mesiyas. Okay? Kaya daghan pa mga di mo to. So mao kadtong iya himo kini mo mga milagro. So mao bitaw nga diha kanang yung pagtuo nato ba ingon nga mga magtotoo. The faith that we use. Okay, faith. Unsa may gisulti sa Roma 10:17, popular kining bersikulo. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Na, ang atong pagtuo, maugmad kini. Moabot lang ang pagtuo, maugmad kini, pinagi sa atong pagdungog o pagdungog sa pulong sa Dios. Now, usab one point of doctrine, divine essence and human essence dili di sila magkasagol. Dito kang Ginoong Kristo, no? Divine essence and human essence never mixed together in the Lord Jesus Christ. Now, yan na po lang puntos doktrina nga akong i-introduce nimo. May tungod ni ining controversial nga pagtulunan nga si Maria ang mao'y gigamit sa Dios nga inahan sa pagkatao ni Ginoong Kristo. Na mangutana, is Mary really the mother of God? Now, ato batubagon ang Biblia. The Bible does not say that in the beginning Mary was already there, etc. Wa. Alinggat ka ba? Nakabasa ka ba bersikulo diya sa Biblia na nagaingon niya na? In the beginning, Mary was already there. Now, si Ginoong Kristo, wa mo gamit sa iyang Diyos nun nga mga kinaiya in order to execute God the Father's will. Wala. Ang iya yung pagkatao. Excuse me. Our Lord Jesus Christ, ako nang ginaingon, iyang gihukasan, iyang gihawas, iyang kaugalingon by not utilizing His divine attributes while dito siya sa iyang hypostatic union aron himayaon niya ang iyang kaugalingon. So, timan ina ang mga punto sa doktrina. Si Ginoong Kristo, lahi gikan sa Dios nga Amahan o sa Dios Espiritu Santo. In that, He is man. Okay? Paminaw nini. Lahi si Ginoong Kristo sa Dios nga Amahan o sa Dios Espiritu Santo tungod kay tao siya. He is also different from man in that He is God. Nakuha ni mo na. Lahi siya usab nga sa tao tungod kay siya Dios pod. You see? Now, knowing all these things makes a believer able to execute God's plan for his life. Mo ni makatabang niya sa tuman sa plano sa Diyos sa iyong kinabuhi. Okay, balik tayo sa doctrine of kenosis. While the deity and humanity of the Lord Jesus Christ went together without mixture, why pagkasagol? He did not use the attributes of His deity by volition. Philippians 2:6
7. Now, ang atong Ginoong Kristo, because of His humility, nagatuman siya. He obeyed the will of God the Father. See? Mao gito iyang gituman. He obeyed God the Father's will. That is why, morning atong gisgutan nga great power experiment that our Lord Jesus Christ used while on earth, kini klaro kayo nga kanang pagmatuod. It's a clear proof nga kita nga mga magtutuo dinhi sa panahon sa simbahan awat kita, makasundong kita. We can imitate our Lord Jesus Christ pinaagi sa paggamit sa mga huna-huna sa Diyos. Divine viewpoint thinking. Nga kan 1 Corinthians 2:16 nga ang pulong sa Diyos may huna-huna ni Ginoong Kristo. So we are mandated, gimanduan kita sa pagkinabuhi ni ining dili kasagaran nga espirituhanong pagkinabuhi. The unique spiritual life. Gitawag sa unsay tawag din sa Grigong pulong, eusebia, godliness. Mo ni mando sa Dios nga mo ni atong kinabuhion. Naun sa man to pagkinabuhi ni kung watay pagtagad sa atong espirituhanon usab nga pagkinabuhi pinagis pagpuyo diha sa atong dapit nga may gahom sa Dios, the operational divine dynasty. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Mao mo ni ang Yahweh ning tanan, pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. So, klaro kayo na mabutang atong gibalik-balik ni kay mo ni ang lintunganay yun nga Yahweh nining tanan nga kita magakinabuhi nining maong dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi, the unique spiritual life nga eusebia, godliness, sa diha nga kita magamatinumanon, magmakugihon, magmasigihon, magmalahutayon sa pagtuon sa balang pulong sa Dios. Maura man kini. Unsaon pag-ugman sa atong pagtuo, paghigugma, pagsalig, paglaom diha sa Dios. Ug pag kanang ila unsa gayud di ay kining gugma sa Dios. Mao ni gitawag nato lagi kining atong uluhan nga the unfailing love of God. You see? O niya pa usa ka punto. Si Ginoong Kristo is the one holding this universe. Prinsipyo na. Christ controls history. Siya ay nagagunit sa kasaysayan ni ining universo. The Lord Jesus Christ's glory, iyang kahimayaan, was revealed briefly during the time of His transfiguration dito sa diin Mount of Transfiguration. Dito gibutyag, gipadayag sa kalit lang briefly ang iyang kahimayaan atol sa iyang transfiguration. Si Ginoong Kristo never give up any of the attributes of His deity. Never. Kini gitawag og the doctrine of kenosis. That is why si Ginoong Kristo had perfect humility. Hingpit gyud, kumplito, perfect ang iyang pagkamapaubisanon. Ug sa iyang pagkatao in His humanity, nagagamit siya sa napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Iyang gigamit kadto. Kaya mo matugi eksperimento mo na igingon na to great power experiment ni Ginoong Kristo. You see? Ang iyang pagkatao,
Gigamit yan to. Kitang mga magtotoo, dili makaawat, makasundog kang Ginoong Kristo in the human way. Sa tinawahan nun, human viewpoint, dili magsilbi. We only use the 10 problem-solving devices aron kita makasundog, makaawat, makasunod kang Ginoong Kristo. O kanu sa man siya completely glorified when our Lord Jesus Christ was completely glorified atol sa iyang bodily resurrection. Lawas nun nga pagkabanhaw. Si Ginoong Kristo never used and surrendered his relative attributes to benefit himself. Wala. But voluntarily restricted in keeping with the Father's plan in the first advent. Sa una niyang pag-ani. Now, we should have the right priority in life like ni Ginoong Kristo. Siya, nalagiya sa husto, tukma, yun nga mga prioridad. Mo ba na Bisaya? Mga pasiuna ba? Now, di man mabatahin niya nga si Satanas. Kinsa ni Satanas? Kanhi Lucifer. Nga karon kaaway na sa Dios. Okay? He is now the number one enemy of God. O ato pong enemy. Ingon nga mga magtotoo. Okay? Now, Satan has a plan. Na siya tuyo. Na siya tumong. He has a goal. Alang sa mga magtotoo. For believers, ha? Unsa may iyang tumong. Nga kining mga magtotoo musalikway unta sa pulong sa Dios aron dili sila magkatubo spiritually. Mao na iyang goal. Na mangita manggid siya pagi. By all means, within his power, nga babagan gyud kita mga magtutuong matinumanon, magkugihon, nagmasigihon, malahotayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. At mangita gyud na pagi. Ako mismo, okay? This is a testimony nga. Klaro kayo ang iyang lihok. Maka-discern ka dayon. Makalinggat ka dayon. There were kadaghan na kayo mga higayon nga nakaalinggat yung ko nga paundangon tang Satanas ning atong gibuhat nga pagtuon sa pulong sa Diyos pinagi sa YouTube. Kini nga atong gipang record every day. Adlaw-adlaw man ning atong pag-record sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. You see? Adlaw-adlaw na ni. Sukan pa ni sa kano sa ba to? July 2017 mo to'y atong pagsugod yun. Hangtod karon. Why palta na? Although there were times nga murag it's beyond human kanang ability, of course. Usa ti atong paagi niya pagbabag kanato. Apan nagmalaw tayon kita. Pinagi lamang sa gahom sa Espiritu Santo. Dili ni ato. Kay kun tinawhanon pa rin atong gibuhat din atong pagtuon sa pulong sa Dios. Wala Espiritu Santo. Dugay ra ning nawa. Dugay ra ning nahanaw. Dugay ra ning nahunong. You see? Basta anaa ang balaang Espiritu Santo ang iyang teaching ministry, ang iyang enabling ministry, okay? Ang enlightenment sa Espiritu Santo, maghahalahutay gina. Okay? Huwag makababag yun niya na. Huwag makapahunong niya na. Gawas ang Diyos ra mismo. You see? Okay, so mao na ang plano ni Satanas natong mga magtotoo nga mangitag paagi nga
mana atong kalimtan na lang ng atong pagtuon sa pulong sa Dios o atong isalikway na lang, reject Bible doctrine and not grow spiritually. So, kadtong wa na magtubo, wa na magtubo sa pulong sa Dios, then unsa? Of course, mamiserable na sila. Sama ni Satanas nga miserable. Mao nang nintungha ng prinsipyo nga misery loves company. Namo na. Kay he is the most miserable creature sa Dios, si Satanas. Buot siya nga among ba? Mao ba na Bisaya? Among o manglingla. Okay? Manglingla kanatong mga magtotoo aron makalimot na ta sa pulong sa Dios. Haya-haya man matoy giingon sa mga kabataan, haya-haya man. Dili yun, mahimo. Barog yun, ikaw nga magtotoo. Nagmatinuoro na yun sa pagtuon, pagtubo sa pulong sa Dios. Tutok yun dayon, focus on your goal, spiritual maturity, nga sa pagkabot ni mo niya na nakikatakos sa pagkinabuhi na kagot na yun ang ngipon ni Satanas na pungot maging na siya nanat na one sa mga kabot nita sa spiritual maturity stage, capacity stage. Na karon mo ito'y plano ni Satanas, mo na goal niya natok mga magtuto. Napot siya goal o kanang tumong ngadto sa mga di magtutuo unsa may iyang tumong to prevent them to believe in the Lord Jesus Christ. Iyang bapagan, pangitaan yun yung pagi. Dili yun makatuo ang tao kang Ginoong Kristo na mangduhig na siya. So, di man nila importante kaya na si Satanas usa sa atong kaaway, espirituhanon guring away, gubat nga espirituhanon niya atong atubang. We are waging a full-scale war. Tali sa puwersa ni Satanas against sa puwersa sa Dios. Okay? Now, okay, sa John 1:14, the Word became flesh and dwelt among us. Luke 4:14-18, and Jesus returned in the power of the Spirit into Galilee, and there went out a fame of him through all the region round about. Popular na si Ginoong Kristo nito. Now, when the Word of God mandates believers to imitate kang Ginoong Kristo, hinumdumi ang doktrina sa kenosis. Ayon nakalimti. The Lord Jesus Christ depended, nag-aagad lang yun siya sa pulong sa Diyos. He depended on God the Father and the Holy Spirit. So, John 18 verse 6, when Jesus said, I am He, Judas Iscariot drew back and fell to the ground. Now, okay, ato na kung tukbilon kamay kining pagpaubos sa atong Ginoong Kristo. The humiliation of our Lord Jesus Christ. Now, Jesus Christ never surrendered the relative attributes of his deity. Wala. Huwag yun niya na i-surrender. He emptied himself from its use. Yang gihukasan, yang kaugalingon. He continued to live as a human being, padayon sa pagkinabuhi, ingon nga tao, sa way paggamit sa iyang Diyos non nga mga kinaiya. Nga aron to benefit himself, to provide for himself, or to glorify himself. Wala.
Wag yun yung gamita. He voluntarily obeyed his father's will. Voluntaryo itong iyang kanang tuman sa kabubuton sa iyang langit ng amahan. Siya nagaagad lang yun, nagasandig lang yun on God the Father and God the Holy Spirit. Our Lord Jesus Christ's use of miracles was done by His deity. Kaya pagka-Diyos, of course, not by His humanity. Apan si Ginoong Jesucristo did not use the attributes of His deity to keep or to help His humanity. Wala. The Lord Jesus Christ used the 10 problem-solving devices, of course, with the use of the metabolized Bible doctrine circulating in His stream of consciousness. Tuyok-tuyok na gyud sa iyang panimuot ang pulong sa Diyos. Apil ang napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran. Dinhi nato hununga og ani sa una tamuhunong padayon nato ugma kinis daghan pagyong mga punto sa doktrina. Magampo ta. Ama namong Dios, salamat niining laing higayhon nga mong ipahimuslan ng imong grasya. Grasya nga kami nakatuon og dugang sa imong kamatuoran. Salamat sa imong gugmang wala gyud pagkapakyas. Unfailing love. Naot nga kini amo kayong silsil sa mong limpatakan sa kadako gayud ang imong gugma kanamo. Salamat o Dios. Nga unta imo kami nga tagan sa kadasig pagyud nga among isumbalik na mo among gugma nga na kanimo. Kay nagabarog kami sa imong pulong nga we love you because you first loved us. Salamat o Dios. Dasiga kami kanunay nga dili kami mada sa mga pagtintal ni Satanas. Ang imong kaaway ug among amoy nagadumala ning kalibutan. Salamat o Dios sa imong pagkabatinumanon sa imong mga saad. Dasiga kami kining mga subscribers. Lamdagi sila. Panalangin ang ilang mga tagsa-tagsa kabanay, ilang pamilya o nga unta madasig pa ang mga sakop sa ilang pamilya sa pagkiguban ka namo pagpahimulos nining imong mga pulong nga among gipahimuslan usab sa pagtuon adlaw-adlaw. Salamat niya mo Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.